salamat ko sa Ginoo ko nakalipid ka. Ano ko, isip, purok leader sa purok bayong sentro diin ang atong TESDA na ako lagi ihangyo ni mo ko. Daghan kang batan-on nga ano lang ko kanusama na ipablihan ang TESDA na kay gusto na kini eskwela nga gusto sila makapugi na. Kining hangyo ni Nanay Rosario Mundoy, purok leader sa Dakbayan sa Naga, giaksyonan dayon ni Gobernador Gwen Garcia. Gitigom sa gobernador ang mga kadagkuan sa Technical Education Skills and Development Authority kon TESDA. Kauban sila si Naga City Mayor Christine Chong ug Tuburan Mayor Aljon Diamante. Kini aron hingpit na nga buksan ang training center dili lang sa Dakbayan sa Naga kun dili lakip na ang training center nga naa sa lungsod sa Tuburan nga gitukod pinasubay sa standard sa TESDA. Matud ni Floro Rinca, Assistant Regional Director sa TESDA 7, nga ilang inspeksyonon ang maong mga edipisyo. Nga na siya nga struktura natuko na before sa iyang termino. So wala gyud siya kaybaw even ang lungsod sa Tuburan o ang syudad sa Naga. Wag gyud na kaybaw pa, wag siya kaybaw nga dunay ni training center gyud and even me. So matud pa sa tong gobernador nga nanaman na, so ato na lang nang i-operate. Gihangyo ni Garcia ang TESDA nga maggahin og pundo isip tampo alang sa galastuhan sa pagpadagan sa maong mga training centers o giuyunan kini sa TESDA. Nagplano ang gobernador musud sa usa ka kasabutan tali sa TESDA, Dakbayan sa Naga ug Tuburan aron hingpit na nga mabuksan ug ma-turn over ang maong mga edipisyo ngadto sa maong LGU. Malipay kita no kay actually, ang daghan man tag matabangan, no, nga atong mga kaigsuonan dili lang taga Tuburan kundi dili hasta mga neighboring towns nga nagkinahanglan og training para makatrabaho. Sa lalawigan sa Subo, adunay napulo nga training centers nga gipadagan sa LGU ug hingpit na nga nag-operate og narehistro sa TESDA. John Fredson Granada, Balita sa Subo.